ang paghalag sa kinabuhi ni Max Daniel Narciso. Ang mga bata gasa ug bahalmi gikan lamang sa Dios. Busa ang Dios mao'y tag-iya kanila. Ug kitang mga ginikanan ihatagan lamang ug katungdanan aron sila alimahan, higugmaon, padakon o kumulon sunod sa iyang dakong kabubuton. Isip mga ginikanan, mahinungdanon kaayo nga hingpit natong masabtan ug matuman ang mga buluhaton nga gibiyag kanato. Mga igsoon, nagtigom kita niining lugar aron pasalamatan ang Ginoo sa iyang gihatag nga panalangin sa mga ginikanan na sila si Mr. Marcelo B. Narciso Jr. at Mrs. Josani Y. Narciso. Kauban ang ilang anak na si Max Daniel Y. Narciso. Nagtigom usab kita aron ihalad sa Dios kining bataa ug sa ingon maila niya ang atong Ginoo sa pagdako niya ug mangalagad kaniya sa tibuok niyang kasing-kasing. Tungod kay ang Dios mismo ang nagsugo niini nga buluhaton. Diya sa Exodo chapter 13 verse 1 to 2 nagisgot ni nga sa diha nga manganak ang usa ka tawo, ang firstborn niya ihalad dito sa atong buhi nga Dios. Tingod diri, you must give me every male in Israel who is his mother's first child. That means that every firstborn baby boy and every firstborn male of everything we have will be mine. No, ang tanan nga first nga naanato karon kay kadidikan man ta, so napanalanginan og anak si Mr. Marcelo Narciso, si Mrs. Josani o usa ka gwapong bata, no? So ako ning ihalad kay panalangin ni nga gikan sa Dios. So naakoy mga pangutana sa ginikanan, no? Ako'y mga pangutana nga hinaot ato sa diktimanan kay isip ginikanan o kinatong responsibility nga timuon alang sa atong anak. Sir Marcelo Narciso and Ma'am Josani Y. Narciso, isaad ba ninyo sa tubangan sa Dios o nining katilingban nga buhaton ninyo sa panabang sa makakagahom ang tanan nga inyong marangan aron padakon si Max Daniel sumala sa dakong kabubuton sa Dios alang kaniya? Salamat. Ikaduha, isaad pa ninyo nga inyong paningkamutan nga makatugod o usa ka Kristohanong panimalay nga puno sa gugma, pangigdait o kabubog ang kinabuhi ni Danda? Salamat. Ikatulo, isaad pa ninyo nga magpakita kamo mayong sumbatan para kang Max Daniel sa huna-huna, sa pulong o sa buhat. Salamat, no? Kita din maway modelo sa atong anak. Sa panahon nga mudakop si Max Daniel, kung tawgon sa Ginoo ngadto sa usa ka kinabuhi diin mag-alagad siya sa Dios, isaad ba ninyo nga dili ninyo siya ihikaw? Okay, salamat, no? Nga dili jud ihikaw no kung tawgon sa maong buluhaton ang atong anak. Sa mga maninoy o maninay usab, no? Salamat sa inyong mga kinabuhi na inyo jud suportaan ang kinabuhi sa mag-asawa na ni-representa gid mo nga maong maninoy as maninay. No, naalala ko yung mga pangutana diri nga
Inyo pong buhaton isip mga ninang ug ninong. Okay ra ba? Okay ra? Okay, Pastora. Okay. Sige, panaad na ninyo ha. Dili na sa tubangan sa bata, kundi atubangan diya sa atong Ginoo. Alang usab kaninyong napiling maninoy ug maninay. Ingon nga ikaduhang ginikanan ni Max Daniel. Isaad ba ninyo ang inyong pagbulig sa mga ginikanan aron kining bata mudako sunod sa kabubuton sa Dios alang kaniya? Oo, Pastora. Mo. Suporta jud. Next, isaad ba ninyo nga iampo ninyo si Max Daniel ug magahin og panahon nga itudlo kaniya ang pulong sa Dios? Oo, Pastora. No, ato jud igahin, no, tudlungan jud nato og pulong sa Dios ang maong bata. Isaad ba ninyo nga magpakita kamo maayong sumbanan alang sa kaniya sa una-una pulong o buhat? Oo, Pastora. Ato ipakita kina, gawin ta mga istorya, gawin ta mo say atong buhaton kay makita gyud na sa bata. Alang usab sa kongregasyon, salamat sa inyong presensya na niya karong kagabion o haponon na gyud ni. Salamat nga taliwala sa maulanon nga haponon na gyud mo diri ni suporta sa dedication sa kinabuhi ni Max Daniel. Alang sa tagsa-tagsa na niya karon, isaad ba ninyo nga mutabang mo sa magtiayon, no, nila ni Marcelo and Dusani nga mudako sunod sa kadakong kabubuton sa Dios alang kaniya? Isaad ba ninyo? Isaad, no? Sa panaad na nato. Isaad ba ninyo nga iampo ninyo si Max Daniel kauban ang tibuok pamilya aron magbatun siya og personal nga relasyon sa atong Ginoong Hesukristo ug aron siya mudako nga dunay tinguha ug pag-alagad kaniya. Salamat nga sa kanunay sa atong pag-oo, no, atong buhaton nga kinasing-kasing gayon. So, kaning pangina, mag-ampo ko alang sa bata. Mag-ampo tan ang iyang kinabuhi, mahimo nga maayong magtubo nga mahinaglugod diya sa atong buhi na Dios. Sige, mag-ampo ta alang sa bata. Maghihangyo ang tanan sa pagpanindog. Gihangyo nga ilayhan sa tong mga kamot kaya sa kinabuhi sa maong bata. Hallelujah. Amahan namong Dios nga naa sa langit, Dios ikaw nga nagtukod sa pamilya. Sumala sa imong dakong plano, miduol kami kanimo karon sama sa pagduol ni Jose ug Maria, iyang ilang ihalat ang Ginoong Hesukristo sunod sa imong kagustuhan. Ihangyo namo kanimo nga imong panalaginan ang batang si Max Daniel Y. Narciso o panalaginan usab tumatagan og maayong kinabuhi kauban ng mga ginikanan. Ug labaw sa tanan, Ginoo, ihangyo kanamo nga padak-on mo kining bataa nga adunay balaang kahadlok ug gugma kanimo. Kini ang among pag-ampo sa ngalan sa imong anak na si Jesucristo nga among Ginoo. Amen. So, atong ihalad ang si Max Daniel. Ihangyo si mamahan nga Okay. ihalad si Max Daniel. Max Daniel Y. Narciso, ingon nga ministro sa atong Ginoo, ihalad kanako ngadto sa Dios nga magbubuhat, manluluwas, gigikanan sa kinabuhi, magbalantay, mananambal, Ginoo ug manunubos natong tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. No, Ginoo, magpanalangin sa imong kinabuhi ni naot nga magtubo ka nga may
puri nga Dios. Kung ihatag sa mga malinay, Mga malinay. Bilog, yan. Na. Ihatag sa inahan o kinikanan. Sige, magpendisyon ko. Ang gihangyo ang tanan sa pagpanindog. Ang Ginoo magpanalangin kaninyo o magbantay kaninyo. Ang Ginoo magdanag sa iyang nawong ipabaw kaninyo o magpamaluyon kaninyo. Ang Ginoo mag-ihat sa iyang nawong nganha kaninyo o maghatag kaninyo sa kalinaw. Salamat Ginoo nga imo Ginoong padakon nga may nampuon, may nadlokon nga bata si Max Daniel Narciso. Daghang salamat.